Pulis nga na kadestino sulod sa Police Regional Office 10 ang patay human kuno nga mapusilan. Siren ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, dati ang pagkamatay sa maong pulis ang gikatingad-an sa otoridad. Busa mas gipalawman nila ang investigasyon nga ginahimo. Gani, lima ka mga kauban ng pulis niini ang gidisarmahan na. Nagpadayon ang investigasyon nga ginahimo karon sa Police Regional Office 10 ug Agora Police Station sakalit nga pagkamatay ni Patrolman Andy Salvo Riquilme sulod sa kampo sa kapulisan. Matod pa nga udto ni atong adlaw Domingo kalit nakadungog og duha ka buto sa pusila mga pulis nga nasa kampo. Sa pagsuta, nakit-an na lamang ang pulis nga wala nay kinabuhi sa iyang kwarto. Sa investigasyon, duha ka basiyo sa bala ang nakuha ug adunay igo sa bala sa ulo ang biktima. Ug usa sa bintana nga bahin sa kwarto. Sad to say, sir, wala siya na share na ingunta na naa siya problema, no? And also ang iyang mga kauban dili pud makasulti kung naa ba siya nakaaway kay wala magyud daw siya, no? Wala siya na mention sa ilaan. Dagang angulo ang ginalantaw karon sa kapulisan. Usa na dinha ang posibleng pagpakamatay, accidental firing ug ang posibilidad nga dunay mipatay sa biktima. Tungod niini, lima ka mga kauban ng pulis sa biktima ang disarmahan alang sa ballistic examination o gipailawom na sab sa paraffin test. Daghan na ang mga possible na circumstance na pwede i-consider kung nga nung nahitabo to. So, maunang nag-decide ang command, which is SOP po na sa tua, considering na kauban na to na end nahitabo sa kampo. Diyan din nanawagan karon ang kapulisan ngadto sa banay ingon man mga higala sa biktima nga mupati mao sa ilahang buhatan aron makatabang ang ilahang impormasyon nga mahatag sa investigasyon nga ginahimo. Diyan din. Daghang salamat, Cyril Chavez.